Yang makadua yang nangarong at kamera kyong welcome back mga palang pastor welcome back tangarong ang sino wan stay ko wiki kamera living room gida keren style nga nang tada nangarong nga janor ngani thui pi nga janor ngani thui pi balay nga janor pitep kaway gaday ngam simpoy berkat bagi bu karpet ka jam gumto kabangan na yan ngalalong na ba si kataro ba't nga kwangan ang ifi na nga siyong sa kasuparo nga ragi ka dyan sa jurong naman ka ngam siya po pinduwaya kay pinkren ya kay pinpuli Bible nang no siya kita ka jingpynsleh balay pi mga man diday na kita daw nga kwangan ang ifi lada pi kwa ba niyo imo play upinan kami pi ba pinpoy sigigig iba kraw uplay udan nga preparation period nga jingem jong way po way but pinakando yung unexpected experience nga jingem hallelujah.